ang illegal o irresponsible quarries. Si Governor Pambari 4 ni pahunong sa tanang mga quarries nga gihatagag permiso ni kanhi Gobernador Gwendolyn Garcia. Atong nahibawan, iyan ang giparesume ang pipila, iyang gideklarar nga sad-an ang pipila, pero why update, gipasakaan pa niyang kaso ang mga quarry operators? Unsa may ilang mga kalapasan, unsa may mga kaso nga angay ipasaka, doon na may multa, unsa may silot nga iya daw ikapahamtang ini mga quarry operators nga nag-abuso, nilapas sila mga permiso. Why feedback? Gikan ni Gobernador Pambari 4. Pero makalilisang ining illegal o irresponsible quarries katong whistleblower. Ako na lang gihuwat, mahuman ning holidays, ako to siyang hangyong pagbalik ato siyang ma-interview. Katong whistleblower sud mismo sa Department of Environment and Natural Resources. Na taga-DE na arasab, mao'y mga fixers. Mao'y mo facilitate ini mga illegal o irresponsible nga mga quarries. Ang kondisyon lang, ibutang sila sa payroll, doon na sila saktong bayad, aron dili nila ipatuman ang mga lagda, dili padlungon kining illegal nila mga quarry operations. So ang responsable, matod niya, atong grabing baha diri sa Kutkot River o diri sa Konsolasyon, ang illegal nga quarry operators nga gitugutan sa Department of Environment and Natural Resources. Nganong wa sila kahimo sa ilang trabaho, posible nga either nagpabaya sila, nakatug sila, o nakakwarta sila. Kapait, kung ang atong mga regulators, makigunsabo na sa mga violators sa atong environmental laws.